Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Sa gihapon kami nagapasalamat ug magpasalamat kanimo nga sa gihapon hangtod ni ining mga taknaa gawas nun pa ang binhi sa kamatuoran nga ikasabod dinhis kahanginan. Panalangini kini nga programa Ginoo ug kini nga estasyon nga mahimo kining instrumento sa pagpaabot ngadto sa kahayag sa kamaturan sa naglain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti Ginoong Dios nga magatandog kas kasing-kasing huna-huna og salabutan sa tanang naminaw, papaalagara sila dinha kanimo. Kini amo ginapangayo ug pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa atuang naandan sa dili pata mo irog ngadto sa unahan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Kay ato ning kuano ni Kuya John, maayong gabi sa inyo dinha ni Kuya Libby. Kanunay ming nagsunod sa pagpaminaw ni ining inyohang programa. Si Papa kanunay gyud nga magsubaybay sa inyo ha, og unya si Papa ingon niya di nagyod kapugngan ang pulong sa Ginoo nga mutandog sa akong dughan. Nindot mo balak nila pero tinuod man na, ha? Ang tawag dili lang yun magpagahi sa pulong sa Ginoo, natural na mutandog yun diya sa kinabuhi sa pero ganta magpagahi, musupak na mga tarungan niya. Murag maupay husto sa pulong sa Ginoo. Kaya napatay basahon, Pastor, kinibang inyohang programa, ang uban malipay, ang uban maguol, kay duna manggudsad mga pangutana mo abot diha sa inyoha Pastor, nga inig tubag ninyo maapapangig yun hinoon, matangkugo, maagtang, muna nga naasay maguol, unya naapoy malipay. Salamat sa pagbasa sa Pastor, si Binji di ayni. Okay, daghang kaayong salamat Brother Binji, no? Sa inyong pagpaminaw. So ingon ana gyud na kay bisan pas panahon ni Ginisus ug sa mga apostoles, aduna po'y mga tao nga wa mahimuot samtang gipaminawan nila ang pulong sa Ginoo, wa sila mahimuot kay lagi wala pud hiuyon sa ilang kaugalingong gusto kay naa magoy mga tao nga ang ilang gusto mo'y gustong sundon dili ang gusto sa Dios. Pero ang Ginoo na lang mag-igo ana nila total wa man ta nagbuhat-buhat og mga istorya kun dili ang ato gipasabot lang nato ang pulong sa Dios. Well, napatay basahon, maayong gabi kaninyo dinha sir. Kami dunami pangutana man diay. So adto lang ta sa unahan kay naa naman tay pangutana nga ato ang gipasaligan nga tubagon, no? Okay, salamat kayo. Last text nga ako nga basahon. Sir, mo greet ko og happy listening og happy birthday kang Manang Banji, Manang Bans, happy birthday. Ugmang adlaw birthday nimo sa imong ika 29th birthday. Hope nga ma-enjoy ka
unya tagaan ka sa maayong panglawas. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat po sa inyo din nga pagtangkili kanunay sa atong programa. Well, mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message iyang cellphone, mas maayo sad siguro Brother Libby nga imong malili diha usa ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapitan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Atong tanan nga mga viewers karon sa bisan asa nga part sa kalibutan. Amo kamong gina-welcome sa atong tulumanon. Welcome ang tanan. Okay, pwede mo makapadangat higalag mga mensahe nga rin amo ni Brother John. Text lang mo, pili lang mo sa mong number o pwede din sa atong comment section sa Facebook mga higala. Din mo padangat og mga messages aron ato nang mabasa og mapadangat sa nang atos niyang mga friend, mga binahal sa kinabuhi. O kung namoy pangutana, ato sa naon niyang gahinan o panahon nga ang inyong pangutana mo na say ato nga tagaan o pagtagad. Kunyang namoy mga samtang magtubag tos pangutana na amoy mga nindot kaing tubag diha nga miabot sa inyong unahuna. So ay mo dugay higala i-send din na dinhi aron ato mabasa ang inyong mga tampo. Palihog lang no sa atong mga viewers, mga followers sa Facebook, atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa. Okay? Ato na ning sugdan pagbasa ang atong nakita sa screen. Okay, nag-una dinhi si Sister G. Marie Kalapuan. Salamat Sister G. Marie sa imong kanunay nga paglab sa ato nga program o pag-pray kanunay. Niyasad Brother Rufino Moreno, salamat kay Brother Rufino sa imong paglab gyapon pag-pray. Ato pong nakita si Amira Casis. Nakiguban sa nato iyang mensahe. Mayong gabi ninyo diha Brother John o Kuya Libby. Please town ko greet sa akong mama si Masali Casis. Dasig kaayo nga musimba og maminaw sa inyong live. Okay, salamat no. Good news na nga ang tao dunay kadasigon sa pagsimba kay lahi magudon ang kadaghanan sad nga nadasigan nila kana manggong ila pong kaugalingong kagustuhan pero kanang pagsimba gusto mo na sa Ginoo nga simbahon siya. Okay, maayong gabi no, Sister Sally Casis. Salamat sa dasig kaayo nga musimba og maminaw sa ato nga live. Okay ni apod si Brother Jeremiah Humula. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga padayon nasab kita sa pagkahiusa sa nagkalenlaeng dapit sa pagpaminaw na usab sa mga mensahis kamatuoran. Salamat po kay Brother Jeremiah, Brother Humula sa imong kanunayng pagsunod o pag-share sa ato nga programa diha sa imong palibot. Okay ni apod si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og nag-view niini nga program karon. God bless sa tanan. So Brother Ronilo, maayong gabi nimo og ang Ginoo sad magapanalangin kanimo diha sa Saudi Arabia. Okay ni apod si Amira Cases. Mayong gabi ninyo dihang duha, Brad, og sa tanang listeners niini. Please ko greet ni Brother Andres Lauron og iyang Mrs. nga si Ines Lauron. Salamat taon sa pagbasa. God bless. So God bless also Amira Cases. Niapod si Chel Notario Aragon. Salamat po Sister Chel sa paglab o pagpray nining ato nga programa. Mahinguman si Brother Joe Bayo Inganyo. So may gabi niyo Brother Joe Bayo Inganyo. Salamat po sa paglab sa ato nga program. Anya niya po si Imelda Galiaris.
Salamat Sister Imelda sa pag-pray kanunay sa programa. Niya po Mrs. Alex Aliaban. Salamat sa pag-view, ma'am. Salamat po Brother Mrs. sa pag-pray o pag-love. Niyang mensahe, maayong gabi ninyong duha, brother, o sa tanang viewers. Alain nga usab oras sa pagpahibalo sa kamaturan. God bless Brad, John o Brad Lebe. So God bless also Mrs. Alex Liaban. Salamat sa imong pag-view. O niya, arita higala ato ning tagdon ang pikas nga screen. Ato sa ning pangbasahon dinhi ang mga higalaan na to, makaigsunan nga nag-like, ang uban nag-love. Aritas mga nag-love sa ato nga program, niya dinis G. Marie Kalapuan, Jeremiah Humula, Jonel Yugo, Mirifel Vargas, Amira Cases, Chel Notario Aragon, o niya sad si Gina Jason Caburnay, Imelda Galyares, Aniceto Preselias, Canales Jello, Glover Sayod, may gabi ni Brother Glover, no? Brother Roy, o niya po Jolina Istorco Rizal, Carilyn Marikit Galyares, niya po Ronaldo Bragat, Nuna Hani Monterde Punay, Eljon Tonyakaw Nidja, Neljon Bersero, o si Jenny Rama Fermin. Okay, aritas mga nag-like, mga higala, niya si Mrs. Alex Liaban, Jo Bayo Inganyo, Elena Pacifico, Burns Katakes, Rufino Moreno, o Brother Ronilo Etang. So, thank you kayo sa inyong pag-like o pag-love sa ato nga program. Ani ato ning balikan ang pikas nga screen, ato ning basahon ang mga bag-o lang gyud nga ning sulod nga mensahe. Okay, niya si Gina Jason Caburnay. Mayong gabi mga kuya og sa tanang mga namati sa Jesus is our hope. Labi na okay. Labi na mga akong pamilya diha sa Escalante City. Salamat sa pagbasa. Salamat po kayo, Gina Jason. Niya po si Makani Fuentes. Mayong gabi ninyong tanan, Brother John, Libby, og sa tanan. So may gabi Makarini Fuentes. Mian di ay, Camille, tuwanin mian, abinog si Sa kuani Sister sa Mian Norway, Fuentes, no? sa Norway ni sa si Norway, ma'am. Mami Ann May gabi Fuentes, nimo. may gabi diha, ma'am. Salamat sa imong pag-view sa atong program. Unya, God bless nimo diha. Okay niya po si Elizabeth Marikit Idar. Good evening, Brad John, Brad Libby, di ami naminaw sa balay. Si Ray Belin, daghang salamat sa inyong magpadayon sa mga pulong sa Dios sa kahanginan. God bless. Okay, salamat kay kumusta sa tanang taga Nazareth, no? Mga Idar family na dong Ray, Day Bilin, Lucy, nya amo dia dong Jojo, dong Jimboy, dong Jubid dia, sila si dong Pinje, day Nicole, day Basyon, may gabi sa inyong tanan diha. Nindot na ang atong mga listener karong mga gabion na Brother Libby, mga guwapo o mga guwapa. Okay, ato ning tanaw ni Gela ato nilion din sa ato nga cellphone niya po sa Erixa Sinoy, Brian Son Perez, Donji Orsal Ayuso, niya po si Badronilo Itang, like po sa program niya si Baron Eric Sinoy, niya po si Nike Sumalinog, salamat sa pag-love, niya po si Elpidia Coro, salamat sa pag-like, star. Niya po si Sir Matthew Anderson. Salamat Hello, po sir. kayo Sir sa... Matthew, hi. Thank you so much for being with us. thank you for sending us love, Sir Matthew Anderson. Niya po si Glover Sayod. Maayong gabi ninyo kuya. Dili ko kita sa inyong live kuya kay wala ko ilohon.
Happy Sabbath niyo kuya, God bless. Shout out lang ko diri sa Purok Lumboy. Kuya labi na sa akong mga silingan. Sila Tia Dailing, Tol Erix, kuya. Okay, may gabi ni mo, Brother Glover, no? Salamat sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. O niya po si Brother Doming Bunukan. Ang iya pong minsay, good evening ninyong duha, Brad Lib o Brad John. Lain na po nga kahigayunan sa pagsabwag sa kamatuoran sa kahanginan nga maoy nahimong tulay sa pagpangalagad sa daghang makatawhan nga nangita sa kamatuoran. Nga salamat sa pag-pray o paglab, Brother Doming. Salamat nyo diha ninong, may gabiin nyo diha ninong Doming og ninang Purit og ni Ma'am Ethel Bunukan, Ma'am DC Bunukan, ang Dong Dominic, no? Maayong gabi sa inyong tanan dina. Salamat sa inyong kanunay nga pagsunod sa ato nga programa unya sa inyo sad nga mga silingan diha nga naminaw sa programa. Maayong gabi nya. Kumusta ni Ma'am Shena diha? Okay, salamat Brother Doming. Nakahisgot siya nahimong tulay sa makatawhan nga lagas, kay makarelate man si Brother Doming ani kay kani nga programa mo sin nahimo niyang tulay nga nahimo na karon siya nga usa ka matinud-anon nga isde lakip ang iyang tiok family. So good evening Brother Doming or Pari Doming uban sa imong tibuok family. So thank you. Aniya arita sa pikas nato nga cellphone ato ring tan-aw atong keypad kay hing tutot po to. Ani apoy mensahe gikan sa gikan ni sa Dolores Ormoc. Mayong gabi Kuya Libby, Brad John og sa tanan usab na minaw og nagview karon. Karon pa ko ka text otro kuya kay wala may load pero kada gabi gyud mi na minaw. Salamat kay no Sister Philly Disor diha sa Ormoc. Malabang gipon nila ni Mr. Philly uban siyang pamilya kay nakapangalagad ni sila sa Ginoo dinhi masad sa ato nga programa. O until napaluap lang sila nga gibay bustadian pero dinhi gina magsukad sa ato nga programa. Thank you so much. Unya ato sad pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga mga mainiton diha sa Victory. Minapasok Tungoso Negros nga nagsunod kanunay itong programa. So sa mga Sulibyo family, mga anila ni Sir Ginny Fermain, uban siyang bana Brad Ariel, unya ni Brother Ricardo Incabo, no? Salamat og tanan diha unya nalipay mi sa palita nga na-recognize na ang inyong church diha unya. Na-organize na. Na-organize na unya si Pastor Carlos nalipay gidto adtong panahona pod kay gipatindog ang mga bag-o lang nga nabautismuhan o kasagaran sa ila nga nanindog, nagpamatuod sila nga sila nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo dinhi sa atong programa. So salamat gyud kayo kana magong mga butang og amo nang mabatian diri. Magdasig gyud na namo kanunay nga matagaan mig-igo nga kusog, no, sa pagduso sa buluhaton sa Ginoo dinhi sa kanginan. Salamat gyud sa inyong pagsanong sa pulong sa Ginoo. Okay, niya pagin siya minsay, good PM pag-usab kuya, naminaw sadmi ganinang buntag og pwedeng pakigreet ako sa akong bana si Wilfredo Disor og among anak si Janry. Adia naminaw gihapon mi, salamat kayo. Salamat po no sa mga Disor family. Kaya sa itong sunod nga mga higala, Brother Libby, ni sa Bugo, no, sa amot na balhin naman ilang parlo, sila Sister Lita o si Ma'am Gigi, no? Maayong kuhan diha, may gabi sa inyo, ma'am. Sabi, apelido ni Magidaron, ma'am. Okay, salamat kayo sa inyo diha. Okay, ato sa nakita din si Helen Romago Silarcusa sa Managasi, Tabugo ni. Mayong gabi ninyong duha. Mayong gabi po di ay ni Nanay Valentina Baga diha sa Libho nga permi jud silang maminaw sa programa. Kitinood na no, Sister Valentina. So naton Sabado simba gyud siya tog uban ni Sister Lydia. Salamat kayo. Ipalocate na ko diha, Brother Libby, nga nakahisgot na mo siyang magpabautismo. Si Brother Fermin, waman kadayon yung adto sa Sabado. Si Brother Fermin. Hinaot lang ta, Brother Fermin, nga
ato yung magahina ng Ginoo og panahon sa pagduol, pag-alagad kaniya samtang aduna pay panahon. Okay niya po si Brother Roland Neri Ginon. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. Welcome na po sa inyong tulumanon. Jesus our hope o sa tanang kaigsunan. God bless kaninyo. Okay. Niya po si J.R. Albarico. Good evening, sir. So, good evening also, no? Brother J.R. Albarico. Okay. Ato ning tanawon mahigang higala. Mga siguro na mga nahidugang. Karon taod-taod, ato ning pangbasaw ni aday si Ma'am Narcy P. Pilayo. Ato nakita din ni. Yan po si Scout Ranger Senior. Yan po si Aljon Tonyakaw ni Dia. Niya po Nuna Hani Monterde Punay. Okay, niya po si Brother Roger Nubal de Los Santos. May gabi inyo diha sa Tambungundong, no? Kumusta mo tanan diha kauban paririmi uban siyang pamilya? Yan niya Esther Mian Fuentes. Okay, ito po nakita si Mylene Codira Batak. Plinius Gisibel. Ito po nakita din Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta aning pangutana, no? Kay ato ning taga-anig pagtagad dugay-dugay naman ning pangutanaha. Actually, kining ihang pangutana dili kay kausa kaduha katulo ka na po na nimo abot sa ato nga programa ato ning gipasabot na sa makadaghan pero lagi lain-lain man ang nangutana bisag mauray pangutana ato gining tagaag atensyon, no? Okay, ato ning basahon na maayong gabi, sir. Mangutana ko kay ingon ni Uncle Bini nga naalang kunumoy pagka-ignorante mahitungod og larawan kay si Moises kuno gisugo man nga magbuhat og larawan nga kirubin unya nagpatindog pod og larawan nga bitin nga tumbaga unya sa inyo dili pwede. Salamat, sir. Okay, mo ni sa makadaghan na magining pangutanahan ni nga mga puntuha mga kuan nagi paabot sa ato bahin og larawan nya naapoy atong mga kaigsuonan nga di pud malipay di sad mahimuot og kini mahisgutan unya gikan ra man gyud ni dinha sa inyo nga among mga listener ikahimuot man ninyo og dili no choice gyud mi dire nga amo gid nang isulti ang tinuod among isulti ang kamatuoran. Ang Zacarias kapitulo 8 bersikulo 16 nag-ingon nga sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa iyang isigkataw sa matuod. Busa ang amo diri ang pagsulti ra gyud sa tinuod. Unya ikaduha pa nasayod na mamo nga magbase gyud ta dinis Biblia. Ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Usa atong susihon ang Biblia kung unsay gitudlo sa Dios dinhis bala ang kasulatan kung maghisgot na og mga kinulit nga mga larawan. Pero wa mo namo hilabti ha kay inyo pamagay ng isud sa urna. Inyo pamagani gyud na nga ug buto na hunaon girespeto pamagani gyud na ninyo kay sa inyong mga ginikanan, ha? Mao na nga ang amo diri pagpasabot lang. Remember, gituga sa Dios ang balaang kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Okay, ato nang tandaan karon. Tinuod na ang gisulti ni Uncle nimo Bini nga si Moises gisugo sa Dios nga magbuhat og larawan nga kirubin duha gyud ni kabuok. Unsay tumong og katuyuan kay si Moises mao ang nangulo sa dakong panon sa katawhan nga mao ang Israel. Kini sila ang Israel kung imong susihon ang kalugan niya na chosen or peculiar people. So kung nangalagad kas Ginoo, you are a part sa Israel, peculiar or chosen people.
Karon sa diha nga gikuha ni Moises ang mga Israelita gikan sa Ehipto paingon ngadto sa kamingawan, unya pag-abot didto sa kamingawan, gibilin ni Moises ang panon sa mga Israelitas ug unya misaka siya didto sa bukid sa Sinai. Ug didto sa bukid sa Sinai, si Moises nagpabilin dito 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Ngani ang Israelita naghuna-huna na sila dili maayo nga si Moises base gikaon sa bangis nga mga mananap kay just imagine ka kapi naman sa usa ka buwan pero ila ratong huna-huna kay wa may dautan na hitabo kang Moises. Ug didto sa bukid sa Sinai gisulat sa Dios ang napulo ka sugo, didto niya gisulat sa duha ka papan nga bato. So magbantay mo kay dunay mga taong nagunahuna nga kining napulo ka sugo kang Moises ni. Dili na, iya na sa Dios gihatag lang adto kang Moises pag magsulat. Tanawa, Exodo 31:18, ug nahuman ang Dios sa pagbuhat sa niya sa duha ka papan nga bato nga iyang gisulatan sa napulo ka sugo siyang kaugalingong tudlo. Na may tudlo gid ang Dios niyang uban pod nanudlo nga way unod ug bukog. Nya karon gihatag ngadto kang Moises. Unya human ini si Moises mibalik didto sa katilingban sa Israel. Ug niya sila magpanaw man to. Niya magdala sila og kanang balong-balong may gisgutan dinis Biblia og sa Tagalog pa kanlungan, taguanan. Unya mubabol man to sa ato na ron morning gitawag og tent. Unya kung asa ni sila magkampo kay maghimo man ni silang mga ritual o sa ilang mga naandan, ila tong itaod tong ilahang mubabol nga tent katong ilang nahimong puloy-anan ba. Unya ug mobaktas na pud to sila, kuhaon to nila, hipuson to, dadun pud to nila sa ilang panaw. While nga nagpanaw ang mga Israelita, kadtong duha ka papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios sa duha ka papan nga bato gisulatas na pulo ka sugo, kadtong papan nga bato gisulod to sa arka kanang gitawag the Ark of the Covenant. Dinhi magsugo ang Dios sa kang Moises nga magbuhat og larawan sa kirubin, duha ka kirubin. Ug unya kining duha ka kirubin, balumog unsa ning kirubin, mga manulunda o kun anghel. Ug unya kadtong duha ka kirubin nga gibuhat nga larawan ni Moises, ang ilang pako ni adto mag-abot, magatbang sila diin naa sa tungod dito ang gitawag the Ark of Covenant. So meaning nga ang presensya sa Dios nagalandong sa napulo ka sugo nga gisulat sa Dios sa duha ka papan nga bato. So, ingo ako na lang ning gisamari karon. Si Moises gisugo sa Dios. Ang gisugo nga ipabuhat kirubin nga larawan nga maglandong ni adtong arka sa tugon. Karon kamo nga nagtinil, ang imuhang angkol bini kay mahitungod ka og larawan na ami pagka-ignorante, so siya og kinsa gyud ignorante namo. Kay ngano man niya si Moises gisugo sa Dios nga magbuhat og kirubin nga larawan aron nga ilandong didto sa the Ark of Covenant, arkas tugon. Karon asa naman ang inyong kuan magbutbuot ra mo moghimo, gisugo di imong magbuhat mo og Pedro Calungsod, gisugo di imong magbuhat mo og San Lorenzo Ruiz, gisugo di imong magbuhat mo og San Vicente, unya gisugo di imong nga magbuhat mo og San San Roque. Wala man na isugo ang Ginoo dihas inyo. Kamu lang muhimo lang mo og mga rason o katarungan, pero wa gyud mo dihay kamatuoran kay wa man na isugos Ginoo nya ano naghimo man mo. Karon ato na pud ning hisgutan kining bitin nga tumbaga. Usa man ning tumbaga? Kanana ang mao maning bronze. Ngano man samtang sila nagapanaw ang tunglo sa Dios gipakita sa Ginoo ang iyang kasuko tali sa mga Israelita tungod sa ilang pagkamasinupakon. Busa gipadad-an sila sa Dios og tunglo, gikastigo sila daghang mga bitin didto sa kamingawan ug unya gipangpahit sila. Gipangpahit sila. Unya ang mapahitan ni ato patay gud kay mga poisonous snake.
Pero aron makita paghapon ang presensya sa Ginoo taliwala sa dagko nga mga kasakitan, gisugo si Moises sa Ginoo nga magbuhat og bitin nga larawan nga tumbaga. Tungod kay ang mga taong mapaakan adto, ang taong mapaakan o sa bitin mututok lang ni adtong tumbaga nga bitin nga larawan gibuhat ni Moises. Karon ang pangutana kuno aber, kay mauman di ay ni inyo gibasihan nga para sa inyo naanay authority gihatag Ginoo buhat mo ana. Asa man na ron ang inyong tumbaga nga bitin? Unya kinsa may namahit sa inyo? Kinsa may gipahitan nin sa inyo da aron mututok mo anang tumbaga nga bitin? Pamalandunga sa gid ninyo. Kay aron ba nga dili mo magmahay sa adlaw sa katapusan? Well, anhita pauli ta sa Biblia. Ako raman ang gisamari kanang mga bahina aron ba ma-enlight ang inyong hunahuna. Sa Exodo kapitulo 20 versikulo 1 o sa kapitulo 23 ngadto sa 5 nag-ingon dinhi, dili ka magbaton og lain nga mga Dios atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og mga larawan og mga linilok. Sabi san unsang dagway dito sa itaas sa langit ko dinis ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Mao nay gisultis Ginoo. Dili magsimba, di mag-alagad, dili magyukbo. Karon niya gisugo na si Ginoo. Gidili magyud na unya nganong inyo man ang gihimo, unya ang inyo pang palabason kami na ay pagkaignorante. May tungod ana, di bisag unsay inyong ingan sa amo dili mi matandog ni ana. Ngano man ang ato diring gibasihan ang niamas Biblia dili ng inyong mga kaugalingong hunahuna. So gisulti nga dili magbuhat larawan og linilok, dili magyukbo sa mga larawag linilok, ni mag-alagad. Unya karon ngano man nga inyo man ang gihimo dili magbuhat, unya dili gidili ang pagsimba, gidili ang pagampo, gidili ang pagyukbo, pero inyo gid hinuon nga gisupak ang Ginoo. Murag gisungog-sungog ninyo Ginoo ba? Tungod kay ngano man inyo bang giyaga-yagaan na lang gyud kay naa may daghan nga mga nanag-ung-ung karon nga himuono na sa ninyo ilhong santos, inyong luhod-luhuran og ampo-ampuan. Ambot og na canonize na bagyod ni si Padre Pio inyo naman sad niya nang daggot-daggot bisag ganit na ron gidaggot-dagkota naman giampo-ampuan naman kay maghimo lagi kunog milagro. Pero unsa man ang inyo dinha wa milabot ana, ang importante gipasabot ra mo karon niya. Gidili magina si Ginoo sa pagbuhat ni ana, di magyukbo, di magsimba. Unya ngano man nga inyo man ang gihimo, unya palabason pa nga kami ignorante. Ang gisulti dinhi sa Isaias 45:20, panagtigom komo o panganhi pahaduol kamo sa tingob, kamo nga nagpakagawa sa mga nasod, nga wala ing kahibalo, kadtong nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan og na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Busa unsa may inyong gi-after nga ang Biblia namang gyud na mo'y nagsulti ang pulong sa Dios. Unya ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo sa Dios nga ang pag-ampo og mga larawan dili makaluwas. Unya unsa may inyong gi-after diha? Dili man nakaluwas. Ang Biblia mo'y nagsulti ni ana. Ang pulong sa Dios mo'y nagtudlo mahitungod ni ana. Unya karon sa inyong hunahuna di ka mo makonsensya. Mabita na ang gisulti sa Biblia. Sumala sa Hebreanon 3:15 pagkadungog natos pulong sa Ginoo dili gyud nato paghahion ang atong mga kasing-kasing pero ambot lang gyud nganong kagahi gyud sa inyong mga kasing-kasing basta kana nahisgutan. Unya bahala nagmag-uwan, magsige mog sunod-sunod, ikarga og mga sakyanan, halatuyok diha sa mga kadalanan, matraffic na lang gyud, mag-uwan man o unsa dinha, hala sunod-sunod inyong iprosesyon sa inyong hunahuna ana. Nahimuot ka ang Ginoo ana. Kung atong tan-aw dinhi sa
Herbihanon Kapitulo 4, versikulo 16, akong basahon na, ay mo kalain kay pulong manis Ginoo niya ang pulong sa Dios sumala sa Salmo 119:105 mo'y lamparahan iwag kahayag sa atong mga liganan karon na nay kahayag nga miabot sa inyo. Problema lang ug gusto gimog kangit-ngit di mo kahayag. Mura na dako nga problema. So dinhi sa Deuteronomio 4:16 pamatiin niyo ni o unsay gisulti dinhi. Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon ug dili kamo magbuhat og mga linilok nga larawan. Tanda na, di kamo magbuhat og mga linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kon sa babae. O, asa man nimo ni ipahamutan ko no? Asa man nimo i-apply? Adtog uban nga wa man sila ani. Dili ka magbuhat sa mga larawan ug mga linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki ug babae. Tan-awa ra gud ninyo tutuki ra gud na. Kita gyud nga tao kay tao magina imong tan-awon pud lagi. Kita nga tao wa man ta magpareha og kanang mga panagway na ay arang-arang, na ay guwapo, guwapa, unya na ay ingon lang kasamtangan lang yun, dili bati, dili guwapo, di guwapa. Pero kana na gani mo imong tan-awon, pastilan pulos gyud mga guwapo o guwapa, kapangabawog na magpilok, kapangataliw-tiw naman og ilong. O karon naa, gisultis Biblia nga dili ka magbuhat og mga larawan nga linilok sa bisan unsang dagway, sa lalaki kon sa babae, sa unsang dagwaya. Pero tanawa ko no, og unsay inyong gibuhat mahitungod niini. Inyong gipanamastamasan, inyong giyatak-yatakan ang kasuguan sa Dios. Og unya, inyo paghinuon nga questionon ang uban nga wa magsunod sa inyong kaugalingong kagustuhan. Pamatiin ninyo dinhi sa gihisgutan sa 27:15 sa Kuan, 27:15 sa Deuteronomio unsay gisulti dinhi niya kung basahon. Tinunglo ang tao nga naggabuhat og larawan nga linilok kung tinunaw butang nga dulumtanan alang kang Hiyoba ang buhat sa mga kamot sa malalangon. Unsa kuno? Tinunglo ang tao nga nagbuhat sa mga larawan ug mga linilok. Unya ingnon pagidhinoon mininyo nga kung larawan ang hisgutan na may pagkaignorante, please tell kang angkol nimo bini hinoon, nagsabot naman ta kaganina nga ang imong angkol papaminahon gyud, huna-huna kung unsay gisultis Biblia nga matud pa tinunglo ang tao nga nagabuhat sa mga linilok ug mga larawan. Unya kung ato pa nga basahon dinis Deuteronomio 16:22, ingon niinyo ang gisulti dinhi sa 16:22. Dili ka usab magpatindog og larawan alang kanimo og ginadumtan nga ginadumtan ni Hiyoba nga imong Dios. Kini di ay mga larawan, mga linilok, gidumtan ni sa Dios. Busa ayaw ipunting inyong hunahuna na itong gisugo sa Ginoo nga kirubin nga larawan o itong bitin nga itong baga. Wa may problema kay ang Diyos may nagsugo ato. Kamo, kinsa may nagsugo sa inyo? Unya, inyo na lang yun nga himuan og mga pangatarungan nga wa sa kamatuoran. O pamati iragon ninyo sa gisulti dinhi sumala sa buhat Kapitulo 17, versikulo 16 sa panahon ni San Pablo. Nag-ingod dinhi dinhi sa buhat Kapitulo 17, versikulo 16 kung unsay sulti dinhi niining bersikulo ug samtang si Pablo nagpaabot kanila dito sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. O tan-awa kuno ug unsa kuno'y nahimong reaksyon ragod. Nasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Karon unsa man ka inon tahait o kasakit ang mga pulong nga migula sa baba ni Apostol Pablo sa diha nga iyang nakita ang syudad sa Atenas nga napuno sa mga larawan. Sa Roma 1:22 ug 23 akong basahon nagingon, sa ilang pagkamakinadmanon nahimo hinoon silang mga buang.
Muna nga mga maalamon tuod, may mga doktor, abogado, engineer o unsa pa na dinha nga mga profesyon nga nakabot sa kinabuhi. Pero unsay gisulti dinhi? Ang ilang pagkamanggilamon nahimo silang mga buang 23 sa masahon og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisa nilag mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tao. Ha? Giilisag mga larawan. Mao na nga kung atong huna-hunaon, ato gyud nga susihon ang pulong sa Ginoo, kanang mga bahinawa gyud na makapahimuot sa Ginoo. Pero ambot ba nga mo mapoy inyong ganahan ng di kapahimuot sa Ginoo? Ambot ba nga mo mapoy inyong ampay gid hino nang di makapahimuot sa Ginoo, gidumtan sa Ginoo, gikaligot-gutan sa Ginoo? Unya ang gisulti pagkadungog siyang pulog di nato pagahion ang atong kasing-kasing. Nga ano ni gahi man gyud hinuon mo? Ha? Unya ang gisulti ra ba sumala pasidaan ni Kristo dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Mamalandong kay gala kay ang kabubuton sa Dios imo nang mahibaluan dalaygon ka. Ang Dios magatandog sa imong kasing-kasing. Salamat. Si Brother Libby, maghatag si Brother Libby og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning lilion makadiyot. Niya si Day Ellen Tununing Abrisi. Mayong gabi sa inyo nga to from Kutab Kabila o Carles Iloilo. Okay, mayong gabi no Day Ellen Tununing. Niapod si Dong Bob Rituya. Good evening Dong John o Dong Isaw o Dong Lib. O niya po, General Lumuntad, salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Niya ato pong nakita din si Achel Notario Aragon, Gisugo Mangod Gisugo Mangod si Mrs. pero karon wala naman sugua ang mga tao. Sa 24, alang kanimo dili magbuhat o sa kalarawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilom sa yuta kun sanas tubig sa ilalom sa yuta. Exodo 20 versikulo 5. Dili mo yukbo ang imong kaugalingon kanila ni magalagad kanila. Kaya ako si Yuba nga imong Dios mo ang Dios nga bughuan nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan. Si babaw sa mga anak, si babaw si katulo, si babaw si kaupat kaliwatan nga nagadumot kanako. Dili ka usab magpatindog og larawan alang kanimo nga ginadumta ni Jehova nga imong Dios. Tinunglo ang tao nga magabuhat sa larawan nga linilok kon tinunaw butang dulumtanan alang kang Jehova ang magbuhat ang buhat sa mga kamot sa malalangon o nga igabutang kini sa tago o ang tibuok nga katawhan magatubag o magaingon hinaot unta. Okay, thank you kayo Sister Chill Aragon. So ato ning dalikatan sa paglili ang pikas. Okay, niya si Mike Lucina. Ato pong nakita si Sister Rosaline Mainit. Niya si Jaya Ikarma Amoroto sa kuani dia sa Napog. Yes, si Daygia ni. Day, may gabiin nyo diya, Day. Niya po si Michelle Berosel. Okay, no? Mao ni atong mga nakita nga nahidugang naglantaw sa itong programa. O niya ito po nakita si Brother Alvin Arisoor. So, good evening, Brother Alvin. Niya po si May Koiba. Okay, mao ni atong mga nakita mga higala sa screen. So, muadto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. So, ang pangutana ba dyan, yung sa ito niya paghanay? Ang pangutana lagi, matod pa kuno ni Uncle Bini niya, nga kamo kuno, sir, doon na mo'y pagka-ignorante, basta sa larawan na, kay gisugo man kuno,
si Moises nga magbuhat og kirubin og bitin nga tumbaga unya sa inyo dili. Okay, daghang salamat no sa indot nga pangutana. Ako sa ning basahon ni apay ning abot mga higala. Niya si Edward Genereyes, maayong gabi Kuya Libby, Kuya John, God bless sa atong program. Niya si Chel Notario Aragon, unang Korinto G7, dili kamo magsimba sa mga Dios-Dios sama sa uban kanila, ingon sa nasulat, milingkod ang katawhan sa pagkaon o sa pag-inom, o nanindog sila sa paghudiyaka, unang Korinto G14, busa mga hinigugma ko, pangalagyo kamo gikan sa pagsimba sa mga Dios-Dios, unang Juan 5:21, mga anak maglikay kamo gikan sa mga Dios-Dios. Niapod si Madslia Muñez na supalpal texter nabalitok sa imo texter ang imong panghingan og ignorante. Ikaw di ay mo ignorante, dili ignorante ang mga nagsulti sa kamatuoran. Mangutana, gani ka ayaw i-appeal kung moingon kag ignorante unya karon unsa naman apapangig lagi ka. Okay, niya po si Nineth Gabisay, mayong gabi anakon, Brad Libby, palihog ingon ada ilang nanay Clarita o tatay Justin nga ning abot ko diri alas 5 na ada sa hapon, balik lang ko diha sa linaw og makalugar nako, dili ko ka kontak sa ila kay walay signal didto. Salamat sa inyong programa, makatabang pagpahibalo nila. Okay, salamat mami. Mami ni Nethne, diin ka alas 5 ka urmo ka mami o dinas ka lagisi na abot. So attention diha, Tatay Justiniano, nya ninyo din ha nay nga okay ra si Mami Neneth, pero hapon na lang alas 5 na nga naabot siya, so nay time o balik ra kuno siya diha sa linaw. Lisod mo niyang kontakon kay wa man din hay signal. Mabitaw na nga kugihan ra ni silang maminaw sa atong programa, pero kuli kita maka-receive og mga text gikan diha kay wa nay signal ng dapitas linaw sa Isidro Lake. Okay, niya po si Mrs. Alex Liaban, niya po iyang contribution, ang napulo kasugo balaod sa Dios alang sa tanan, ang paghimo og larawan nga kirubin, si Moises lang ang gisugo, wala sugo ang tanang tao, kundili si Moises lang alang sa nangutana, tun-i pag-ayo kanang mga sugo sa Dios, padayong lang sa pagtuon. Niya po si Madslia Muñez sa Manila, unya o makasakit muhangyo sa Ginoo ayohon. Anya niya po si Mike Lucina, mayong gabi mga brad, watching from San Francisco, Camotes. Anya niya po si Pastor Jomar Compuesto, watching from Placer, Masbate. So good evening dia Pastor sa Placer, Masbate. Maayong gabi, Pastor. Pangumusta kami diha be sa tanang makiigsunan dias Placer, Masbate. Okay, mo padayon kahigalas paghatag og tubag. So ang iyang gipasabot sa ato nga sender sa pangutana, ignorante daw mi diri tungod kay nagatudlo nga dili magbuhat og larawan lagi, mo na iyang gipasabot. Kay lagi wa man ibawa, para niya wa ibawal kay si Moises nagbuhat man og larawan na kirubin. Kanya nagbuhat po og kadtong tumbaga nga bitin. O gipabuhat si Ginoo. Okay, salamat no sa manindot nga pangutanang gipadangat dinhi. So si Moises ang napulo ka suguhigala nagdili gyud no. Nga dili ka sa Exodo 20 ba 3 ngadto sa bersikulo 4. Dili ka magbaton og laing Dios tabangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og bisan unsang linilok nga larawan. Sa dagway nga tuwa sa langit, ni asyuta kontra sa katubigan. Dili mo iukbo ang imong kaugalingon kanila. Ayaw pagsimba kanila.
kay ako usa ka Dios nga buguhan. So diha sa una og ikaduhang sugo sa napulo ka sugo, gidili gayud mga higala ang pagsimba, pagbuhat sa mga larawan nga kinulit og pagsimba niini. Gidili na sa Ginoo sumala sa mabasa sa Biblia. Dili pawukbuan, dili pabuhaton ta, dili pawukbuan. Karon pangutana, si Moses, nga naman nagbuhat man siya kerubin. Nagbuhat po siya larawan nga tumbaga. Nagbuhat siya mga higala tungod kay specific ang Ginoo. Nagsulti man pod ang Ginoo nga kanang arka sa tugon isig katumoy na kanang arka to sa tugon gitawag nag Ark of the Covenant. Mao na sudlanan sa napulo ka sugo murag kaban-kaban ba. Isig katumoy ang Dios detalye nagsugo nga pabuhaton pakuliton siya og larawan sa kerubin. Ibutang diha sa isig katumoy sa Ark of the Covenant. O niyag, ari po ka sa larawan nga bitin, ang mga Israel sa una, gipamaak sa mga pintas nga bitin dito sa kamingawan. Nangamatay ang uban himatyon, ang uban naglain ng lawas, kinapakan, grabing bitin ang mga kanila. So, ang Diyos, pinagi kang Moises, nagsugo, pagbuhat og larawan nga tumbaga nga bitin. Aron ang bisan kinsang makatanaw, bisan siya himatyo, nagtinga-tinga na mabuhi siya. Pero kini mga higala, sugo si Ginoo, ngadto kang Moises. So, man pala ang gibuhat si Moises. Ang gibuhat ni Moises, ang unsay specific na sugo si Ginoo. Sugo mas Ginoo niya, ang mabasa nimo sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Nakasa si Moses wala ba kasala? Nga naman kay wa man siya maglapas sa sugos Ginoo, ning tuman man siya. Pangutana, kita karon nagbuhat ta og mga nagkulit ag malarawan. Nabay sugo ang Ginoo di ato mabasa sa Biblia nga pagbuhat mo anang klasiyas larawan, unya yukbuin ninyo. Wala. So nagbuhat-buhat ta, nagbuot-buot ag buhat nga wa ta sugo as Ginoo. Wa may specific sugo. Unya ato mabasa sa Mateo kapitulo 6 mahigala, diha sa pagtudlo sa Ginoo sa pagampo, moingon ta nga amahan namon as mga langit pagdaygon ng ngalan panayam gunarian, matuman ang imong pagbuot diri sa yuta mingon sa langit. Ato nga gisaad sa Ginoo nga ang iyang pagbuot mayton tumanon. Pangutana, asa may pagbuot sa Ginoo? Nagsugo bang Ginoo nga pabuhaton ta ng kasiyas malarawan o sa mga larawan yung nailhan nga ginayukbuan ginasimba? Naabay specific ang Dios sugo ana sa Biblia? Pagway specific kana supak na sa number 1 o ikaduhang sugo sa Ginoo. O niya, sa adlaw sa katapusan higala, mga tubang mantasukmanan si Ginoo, tagsa-tagsa o niya tagpanubag, sumala sa atong mga binuhatan. Nagtuman bata or nagsupak bata? Pero atong mabasa, ang paglapas sugo, sala sa Juan 3:4, ang utso, ang pagpakasala, paglapas pasusugo, o kiniiya siyawa. Aron ta mahimong iyas Ginoo, atong sundon kuno sa sugo sa Ginoo. Ang Ginoo nagsulti, mga anak, likayin ninyo ang pagsimbag mga Diyos. Wala matay tayo migala sa di pahingpit tapuson atong tulamanon. Mga kailangan ang kita, dalaygon ka na Diyos sa walay katapusan, salamat sa kalampusan sa